Sa laing balita, gipasakanag kasong kidnapping kadtong lalaking suspek midagit sa bata gisod pagyod sa usa ka malita. Dugang kaso gisangat kaniya base sa pamahayag sa biktima. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Mandaue Hall of Justice, sa City Prosecutor's Office, formal nga gifile sa kapulisan ang kaso batok kang Godiflo Rama. Siya katong gireklamo nga midagit sa 8 anyos nga batang Filipino-Korean sa barangay Bacilid, Mandaue City. Gipasok niya ang bata sa luggage ngayang gihandos mga 500 metros ang gilayon padung sa giabangang kwarto kung diin siya naabtan sa kapulisan. Kasong kidnapping with serious illegal detention, ingon man acts of lasciviousness ang gisangat nga reklamo. Sa pakighinabi sa telepono, gipasabot sa tigpamaba sa Mandaue Police nga base sa pamahayag sa bata, dunay gihimong binastos ang suspect kaniya. We cannot go into the details, no? Pero ang pasya na to is naigibuhat ng atong suspect na dili maayo na to sa kuan bata. Lakip sa mitambong sa filing sa kaso, ang bata o ang iyang inahan nga buot gyud nga mapadayon ang reklamo. Kuyog sab nila ang taga-women's desk og CSWS nga mi-assist kanila. Kuyog sab ang taga-women's desk og CSWS nga mi-assist kanila. Matud sa kapulisan, nagpadayon ang psychosocial intervention sa bata. Continuous na iyapan na iyang kuan ka ng ibagi sa counseling. Kinahanglan yun, importante yun. Na ibagi yung i-continue niya pag iyang kuan ka ng psychological or ng counseling. Samtang sa hamubong statement sa GMA Regional TV, kini ang gipadayag sa inahan. Mora to siya, padayon lang yun ang kaso. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.